Thank you sa partner. So, mahadlok ko din ko diri guys sa murag na saag naman na saag na tagal. At saka mo agi pa dito or dili. Dira ay sumuday na guys. Sumuday na guys. Guys, minus tayo dito. Nilinaw the drone. Guys, nilinaw the drone guys. Tawangan dingog. Nilinaw lagi. Nilinaw kayo buntag sa English, no? Oh, wow! Nalinaw mo sa linaw kayo. Waday na. Kita mo, linaw kayo. Dili gusto ang bawd guys. Maligo na mi guys. Tina ko jod. Asmaday ni karon. Bye-bye. Thank you for watching. Daghang salamat sa to all my subscriber. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all.